O gwapo ka, gwapo gid yun. Bati kang na nga bati. Tama bang mali? Yo, what's up mga choy? What is this video? Pagkog dagat ron. Usa magdagat Carlo. Ito lagi gibilin po ko dito. Mga bahaw itong isda dito. Ikaw, ang gwapo ron barbecue. Barbecue mo. Barbecue baboy. Kamu lang sa substitute tanis ko. Dara ka na yan. Ay, man si Carlo, ako sa imo pole. Mga choy, hindi asa mo kay ato sa mib. Mga choy, magsugod na tagbarinit sa atong barbecue. Si tawag rin, barbecue stick. Una, butangan na to patis o syuka. Sunod, butangan na to og si tawag rin, oyster. Sunod, butangan na to og ahos. Sunod, butangan na to og lemon chito. Sunod, butangan na to og gamayng ketchup. Sunod, butangan na to og tang. Para ang imong karne, ma-thank you. Og sunod mga choy, butangan na to white sugar. What? Oh, dede brown sugar. O kama na nga choy, ato na lang imekos-mekos. After 50 kauras mga choy, ato na nintugon. Mga choy, ato ninin tuhugo ning 50 kuno ni katuig kuno humol ning kon. Oras oy. Oras eh. Tuhugo naman ni mga choy kay musukol nun mga choy. Ay boss. Boss, karon mga choy, manglabata sa atong labunon. Ako naghumulog sa kauras. Bumo kay laba-laba. Oh mga choy, napo na kayo gi awdeng wa kita nga ako nagkuha na tong barbecue kay napo ko gibuhat nga gamay. Napo ko gamay nga gisikaso. Awag ka rin, magtawag mo na yung siya gugug na. Huwag na, paano? Ano ba? Agad-agad lang sa panahon ba? Nawid-wid lang. Diba? O gwapo ka, gwapo gito yun. Bati kang na, nga bati. Tama bang mali? Og mga choy, nagsugod na na taron og luto sa itong barbecue sting. Yan nagsugod na na taron og ng luto no? Ano dara? Nice. Kinailaw pa ba? Lamit pa sa kuha, oy. Kinailaw. Inilaw. Pagungon ba dito, brother? Asili, oh. Carlo, day. Tapos dagat. Sama. Lah, bati pa lang. Ni. Ibu naman gituhog ko eh. Iyatis ha? Ano? Loh, grabe naman ako eh. Si John lang, matang... Saan? Kira? Kira. Oh, kira. Ano na matong? Hindi na matong eh. Labtikan akong nunggan eh. Ha? Murag labtikan akong nunggan. Inilaw. Loh. Na, paningot na. Wow! Grabe lami kau na. Sup-sup bro. Nakakatawa na sila ni Idol. Bawas kabili ba? Sili po no. Grabe ang pala. Mukbang tayo mga sila mga che. Kaya mo sila taguan ba? Ay pilik. Lah, gamay sila. Oh. Human sinong Carlo, kita sa'yo mapuli. Huli ko ng karalo ko no. Ayay. Grabe. Anam na kabuang-buang na put. Anam na sa kabuang. Puling daki-daki. Nanapot. Nere. Bila. Puling daki-daki. Sabaw. Ingo sabaw ka pero di ma, brother. Brother. Grabe gidamol gusto tao. Tama, baungan ako no. Asa sila. Ako na be. Sabi hang, ito na, gara-gara mo. Mana ada resulta, be.
Ikaw na, Rex. Gagawa ko magara-gara. Ako na. Dali na po nag-inom. Pasa dito. Ayos na, ayos na. Sana. Buto lagi yung ano. Oh, mga choy! Lili ka! Wow! Shout out! Shout out tayo mismong White eh. Oh, kami na sa shout out ron. Oh, shout out tayo ni Breaks 148 TV. Shout out! Og Benz Acapulco. Shout out! Besnar. Shout out! Og GR Puentes. Shout out! James Katiampo. Shout out! Elton Pacon. Shout out! Og shout out Mr. Tambungon. Tambungan ko na spearfishing. Tambungon. Og Tito B. Shout out! Og John Eric Multicalvo. Shout out! Dudong TV. Shout out! Morex Bongs. Shout out! Merlin Anxit. Oy, shout out! Jerome Korea. Shout out! Dex Alamid. Shout out! Iligan Marie Chris. Shout out! Elembahon Vlog. Shout out! Obre Bilaho. Shout out! Rodelo Dorel. Shout out! Raul Buscas. Shout out! Bisayang Bisdak. Oy, shout out sa Bisayang Bisdak. Og Jodel Birdal. Shout out! Og sawa pa ma-shout out niya mga Choy, no? Oh, kumin na mo otro. Wow!